aron mahinumduman nato ang mga mensahe sa nang sa sunod sa upat ka Domingo, sugod atong ikakahuag unom, hantod ka rin kakahuan og siyam, sa upat ka Domingo, no? Gagama akong acronym, no? Hilig mo ka mag-acronym. Ako acronym, if guwapo, di ko na makalimtan, if guwapo. Nya kung ganahan po mga lalaki, if guwapa, pareho po na, no? Ang 26 Sunday, naghisgot mo ito sa heaven and hell. Ang kamatuuran sa langit o sa impyerno, no? I-feature karon sa YouTube channel ang pagpaambit ni Father Jose Maniangat, no? Nakaanhin na siya actually way back December 12 up to December 15, 2013, no? Atong panahon na gioperahan na yung taon si Father Casiano Salak Jr., no? Ang galaing wheelchair ato si Monsignor Merlin Nogronio. Nagpaambit siya sa iyang kasinatian, kaya namatay mo to siya, sa iyang kasinatian sa langit, sa purgatorio o sa impyerno. Pag matuod kini nga heaven is real as well as hell. Muna nga, we make our choice ato bata sa ilalom o ato bata dito sa langit. And then IF, dili na siya intermittent fasting, kundi increase our faith. So niyatong Oktubre 2, naghisgot mayot sa increase our faith, no? Dugangi ang pagtuo matud pa sa mga apostoles. So mayon si Jesus, kung paduna mo'y pagtuo sa maka dako o kagamay sa liso sa mustasa, mo'y ka sa sikumuro, maluka ka. Umusurog kayo kalimang sa ito pa. Bisa gamay lang ang pagtuo, basta ligdong. Basta maligon. Kinahanglanon aron makalahutay ta. O niya, pero miyagin Domingo, nag-isgot mo ito sa pagpasalamat ang pulo kamasan lahon o sarang may nibalik sanla, no? Para ang idungan siya G, sangla, o siya kitawag social cancer, the cancer of the society. S for selfishness, sobra ka kaugalingon na sige ginahuna. A for anger, so much anger, no? Makapasakit ko na siya. And then N, negativity, puro negative. Mga nagger kayo, puro sayup ang ibantayan. And then ako gidungag G, although sanglas Tagalog is imong sangla sa pawn shop, no? Pero sangla ang gidungag G for the sake of emphasis nga it is also a cause of social cancer ang G, dili paru-paro G, kundi greediness, ang pagkahakog, di ba? So ang pagkahakog, dili na muhatag, kana imuha kuhaon pa yun, hasta ng imuhang bahay, hindi po na ihatag niya, no? Amo na hakog, o sahay po, apilon pong asawa, ang sao na lang. And then L, lustful desire. And then A, apathy. So manisangla can cause social cancer. So sa pulo ka mga ayo sa sanla, usara mi balik, no? Supposedly dapat kita mo pasalamat mo nang we have to be grateful, willfully yun ato yung kahubuton always, no? Mo nang gwa, GWA, gwa. Kanya karong Domingo praying unceasingly. Kanya kung ganagag pa, kaya magwa pa, pray always. Di ba? So, mana siya. If guwapa, so di nagakalimutan, ano? Sa upat ka Domingo, atong tanawon, mo kini ang mensahe, alam ka na to. Yan sa itong pag-ampo nga makaroon na yun, matod pa sa unang pagbasa sa basahon sa Exodo, Kapitulo 17, versikulo 8 nga to sa 13, si Moses, no? Nagbayaw ang makamot is a gesture of
surrendering. Sa ato i-surrender. Sa ato pa kung mag-ampo kita, nga makanunayon, we have to entrust everything to God. Amen? And then, nga naman ato itugyan nga to sa Ginoo ang tanan. Kaya matupas to pag sa Salmo 121, ang atong hinabang, wa maguday maminaw na yung mga tawanan eh. Ang atong hinabang, nagabkan sa Ginoo, nga nagbuhat sa langit o sa yuta. Wala nga ito itugyan nga ito tanan. Kaniya, di ba? Sa panahon sa misa, mayon man kita, ang Ginoo manakan ninyo, mga pari. Nga kamutubag, manausap ka mo. Be convinced that this God who is within each one of us, mo kinang Ginoo, nga nagbuhat sa langit o sa yuta, ang Ginoo, nga niya ka nato. Munang wala kita'y angay, unta nga, kabalakan. Muna nga diha, sa ikaduhang pagbasa, si San Pablo nagpahinumdom kang Timoteo sa iyang ikaduhang sulat nato kang Timoteo kapitulo 3 versikulo 14 nato sa kapitulo 4 versikulo 2 nga kinahanglan magpabilin kita sa kamatuoran. Ang kamatuoran nga dunay langit ug impierno, so magpili ta. Ang kamatuoran magmaligdo nga atong pagtuo sa Dios nga gisaligan nato. Ang kamatuoran nga kinahanglan kitang pasalamaton sa dili man uban o dili magpasalamat, no? Kaning santo sa misa, this is the highest form of thanks God. So the good gift from God worth thanksgiving. Sa itong pasaulo sa ito sa misa, pagpasalamat sa Dios sa tanang mga grasya, bisan gani sa mga problema ang itong pasalamatan, bisan gani sa mga taong kusog mo daot na to pasalamatan kaya mo na itong ticket padulong sa langit. Ang sao na lang, no? Ang sao na lang. So man na diya nga itong Ginoo maingon padayon lahutay diya sa pag-ampo. Kaya ang pag-ampo mo kini nga itong connection sa Ginoo. Diya sa pag-ampo, huwag ka kinahanglag cellphone, huwag ka kinahanglag signal, huwag ka kinahanglag load. Whether you're smart, it is around the globe, kahit dito, kahit doon, always, no? May sun ba o wala, basta you can text and you can talk to God, no? Kaya pag-ampo is a manner of communicating with God. Kanya pinagis mag-ampo po, atong pamalandungan, no? Atong at least may nahinay na to matugkad ang kabubuton sa Dios alang ka na to. Muna magahintag panahon sa pag-ampo, magahintag panahon sa pagpakahilom, magahintag panahon in quality prayer. So itong pagayuan sa Dios nga kini nga mao nga gasa nga yang ihatag ka nato karon, ang gasa sa makaroon ng pag-ampo nga kita mabalig-on sa itong pagtuo nga kinahanglan ato lig-unon atong pagtuo sa Dios nga nagbuhat sa langit sa yuta. Kaya nung kita masiguradong mag-ato sa langit o sa dilaman o daghang mga pagsulay, angay lagya po kitang magpasalamat. Hinaut po ta manindog atong pagayon sa Dios kini nga mga grasya sa ilang samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. O lagi ito ramahan dahil ka nagadahin nagpasalamat at pasilukan kanimo kay ikaw manangamong Dios nga mong isaligan. Ikaw ang Ginoong Dios nga nagbuhat sa langit o sa yuta, kanimo lamang among isalig ang tanan aron sa ingon nga kami makaapil may lambigit sa imuhang ginghariang walay katapusan o makalingkawas kami sa silot sa kamatayon, sa silot sa impyerno. O Dios, ligon ang pagtuo kay kawalay-kawal kay mahimo. Hinauton ta nga kami madasigon, mag-ampo sa kanunay, bisan kumawalan kami sa kadasig. Kaya nasayad man kami, O Dios, na pinagis mag-ampo kami sa kanunay, himo makasunod sa imong kabuton, makapamati kanimo, makapamalandong unsay imong kabuton kanamo. Himo kami instrumento aron mahimo sabos kami makadasig sa mga kaigsunan nga nakawad-an sa kadasig. Pasaylo kami Dios sa mga sala tungod sa mong pagkamaduha-duhaon tungod sa kahuyang sa pagtuo pagsalip higugma kanimo. Pasaylo kami, iyo nagpasaylo kami sa kasala kanamo. O Dios, ang tanang mitugin nga na kanimo, uban sa pangama sa mga Bire Maria Bere sa Rosario,
San Isidro Labrador ng Patron, Beata Maria de la Cabeza, ni Honorable Chefilo Camumot, Honorable Aloysius Swartz, o Servant of God Patrick Payton. Kanang pangayo, pinagisog ni Kristo, manakapoy kariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Salamat sa manong sana sa Espiritu Santo.